everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Sige. I-dictar na ang number sa imong inahan. Kay ako nining isend ang text niya. Ayaw na nagpabudlutan ng imong simo diha. Unsay number sa imong inahan? Pagdali uy kay magluto pa kag pagkaon sa atong paniud to. Pinirisong medyo ko dahin hino. Ay ganig reklamo diha. Unsay number sa imong inahan? Oh, Siga man ang mata nimo. Imo nang kaaway na nawag no? maayo kinanawag si Lily. Si Lily? Si Lily ang nawag? May kinanawag ka, Lily. Arnel, sorry siya kaayo. Sorry? Muingon ka lang nako nga sorry sa imong gibuhat ako, ha? Lily? Gipasakitan ko nimo ug labaw sa tanan gipakauwawan ko nimo. Unya muingon ka lang nga sorry? Okay, mahimo, Arnel. Pero unsa? Ha? Doon na yung kay bugat nga rason kung nga nung ako makatunga sa atong kasal. Kinahanglang mo pakita ka nako, Lily. Kay kun dili, prisuhon ko hangtod sa hangtod ang imong kaluha. Arnel, ayaw lang ta pasakitin si Dalia. Masakitan gid siya. Kung di ka mo balik nako. Hindi na ko mahimo mo balik pa nimo. Tungod kay unsa? Ha? Magminyo ko sa lain. Unsa? Lalaki ang nakaingon nga wa ka mo tunga sa atong kasal? Una siyang miabot sa akong kinabuhi, Arnel. Basta dili ka makabasol kung dili ko mutunga sa atong kasal. Gisabutan ko ninyo unsa? No! Ang ako lang kwarta inyong giapas. Dili sa ingon, ana. Kuan. Ayaw ka bala ka. Amo nang inegosyo ang kwarta nga ako nada. Ipadalan na mo ang bayad. Amo na ipadalan ni mo. Ingon ana lang di ko para nimo, Lily. Arnel, sorry. Di ta ka mapasaylo. Kung di ka mo atubang nako, Lily. Nakasabot ka? Giguba nimo nga akong kinabuhi. Busa magbayad ka sa imong saan ako. Hala! Noon sa magkay! Nilabay mo ko na ni mga cellphone! Mikagay na noon na! Sus! Ha! Hoy! Alo, uy. Grabe, ako din niya masuko. Pati ka niya yung sukuan ni Lily. Pero, saan ba ito yung gisulti? Nakiskot mo to siya lalaki. May laki si Lily. Nasuko gid si Arnel na ako. Kinsay tao ka mo? Oh. Ngani ami ka sa loyo? Kuan? Ano ka ni Arnel usa? Kuan, nabalaka lang ko ni Dalia. Mao nga nakisulti na lang kong Arnel. Ayaw ni Gusma. Jigger! Ayaw lang ko kasuko. Ako na mong gihangyo si Arnel. Nga di na niya pasakitan si Dalia. Pero usa? Nasuko gid siya. Og nagbahad siya. Og nahadlo ka siyang bahad? Ha? Muna akong giingon ni mo. Kung anong di ko gusto na magigsulti mga itong Arnel. Kita rin makonsensya ka madugay. Gusto malagot kong maniguro. Nga okay na sa Dalia. Pero siya okay. Nausa ka. Natural nga di gid mo okay ang kaluha dito. Kaya nasuko sa sarili mo. Nausa ka. Ha? Tingalig makunahon kagbalik niya, ha? Ha? Katilawad ka ako. Jigger! Timan ini, Lily. Ang ako! Ayaw na kong kasuko, Jigger. Natural ka masuko, Juko. Magsilos ko. Gwapo ko to. Niya kwartahan. Pero ikay akong gipili, di ba? Basta ayaw na lang pagselos, di
lang lagi ko ni Dalia. Laruhan yun, ha? Kaya magkagubot ita. Kung magluna pa katong tawanan. Dili na mahitabo mo balik pa ko ni Abnel. Gawas pa. Naibaw na siya magpakasal ko sa lain. Oh. Unsa? Gisultihan mo siya, bay na to? Oo! Gisultihan ako siya. Nga lalaki ang rason kang nga nang mibiya ko niya. Lalaki nga mo akong gimahal. O kana, mao ikaw. Misulti kas ko pa nga? Uy! Ganong kiingon magkuni mo niya. Lili. Ganong giilad man kuni mo. Ug ang ako inan. Di ta ka mapasaylo. Hindi mo gibuhat ako. Dili. Mangingilat ka. Mangingilad ka, Lili! Ah! Usa naman sa ito ni Kagay? Noon sa naman ni Uy? Murag butilya naman gito. Salpaayos ka, Lili! Ay! Salpaayos ka! Uloy, kaisog na ba na niya, Uy? May aksyon na magsaka na kung kabuhin ni Tawana. Hoy! Hay! Doon ka rin! Ay, gitawag man ko. Saan din ako eh. Ang ako lang kung labayan ko niya kalitan ng botilyas binuyang gigunitan. Patay siya ko, ani. Musa ba ka? Ha? Budool ka o labayon ka rin botelya! Mudool na! Mudool na, sir! Wait lang. Ay lang sa taong kong labayang botilya, oy. Kay maagtang unya ko. Unya, may timano kong kamatay. Di, maglubog na sa kanako. Unya. Dagka ka ni magsat-sat ya! Doon ka rin! Nana, lagi! Unsa man kanang magluto naman kakwani. Ato na lang kus kusina, sir, ha? Magluto ko. Unsa may gusto nimo ako lutuon? Baboy, manok, isda? Lingko diya sa kotobangan. Oo na. Mulingkod ako. Hala paning ka. Kay musa ka lagi akong kabuhi sa ugon singkahan ko. Nana, milingkod ako. Sa man siya, uy. Kanang unsa may mo isugo nako. Dili ra ba ko ganahan nga magigatubang nimo. Tungod kay guilty kas gibuhat sa imong kaluha, nako, ha? Mo ba? Kuan Sakit kay imong gibuhat ako. Ug di ni nako madawat. kanang dawatan na lang gud na. Ipaunsa pa man nimo nga ngawa naman siya. Di nako madawat nga lalaki ang nakaingon nga gibiyaan ko niya sa adlaw sa mong kasal. Daghan kog plano para namo. Daghan kog nindot nga mga plano para sa maabot na mga anak. Daghang anak ang iyang gisaad nako. Hagtod ang akong inahan. Iyang gipalaom nga hatagan iyang daghang apo nga magdagan-dagan sa bahay. Pero sa man, usa ning iyang gibuhat, ha? Iya kong giilad ug ang akong inahan. Ay, kalma lang. Kalma lang taon sa pag-inom, uy. Mami Cora, pilay gusto ni mga apo nga magdagan-dagan nila sa hawanan? Bisag usa pa ka dosina, sugot yung kaya. Daghan na sa gandaan na, mami, uy. Mahimong bag. Tunga las dosina? Aw, okay na ng unom. Ang importante nga makakita ko sa kong mga apo. Sa dili pa ko mamatay, Lili. Kaluoy sa akong inahan nga naglaom og daghang apo gikan sa imong kaluha. Kanang, sorry na lang, good. Unsay sorry? Ha? Parehas gyud kag sinultihan sa imong kaluha. Yano ra kayo mong litok anang po nga sorry. Pero, unsa magi gusto nimong mahitabo karon ha? Bayran sa imong kaluha ang iyang sanak. Ug kay wa naman siya. Ikaw ang mubayad ini. Unsa? Ako? And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!